pagtigom ti gumangod sa kwarta guys, na ay duha ka buok na approach. Primero is kaning ginataw na tong traditional formula. Na kay income madawat every single month, bawasan nimong expenses kung na ay mabilin. Then mo na imong itigom na kwarta. Kitahay, na kay 20 mil income nimo. mo. Bawasan ni mo siya o na 5,000 O oh, congratulations. Pero ina ni lagi ang realidad. Usahay, wala tay matigom na kwarta. In fact, katunggamay gamay pa tong sweldo, kaya pa na to siya tanan. Katung ni dako na atong income, dito na tanabaon sa utang. Di ba, diba weird? So sa traditional formula, bagay jud ni siya sa mga tao na disiplinado. Meaning, maski na daghan sila kwarta na kasulod, dili sila magpataka o gasto. Bagay ang traditional formula sa mga tao na nag-earn o variable income. Kanang dili fix ba? So kung empleyado mangod ta, na ato certain amount every single month. Maybe 20,000, 18,000 pesos per month. Ina Pero kung negosyante ka, ang imuhang income karong bulan, dili man na sa next month. Sometimes it can go up, sometimes it can go down. So variable siya. Ngano on paper ba, sa activity, naasilay extra na kwarta. Pero in reality, sa ilahang bangko, sa ilahang tinigum, wala. Chances are, nagasto na to ang ato ang extra na kwarta, wa rata kabantay, aha, napadong ang kwarta. Diri masunod ang effectiveness sa ikaduhana formula, which is ang savings formula. Pagkani ang imuhang himuon, sigurado makatigong kwarta ngan naman. Kaya ang formula niya kay income, bawasan ni mo og savings una bago expenses. So kita na kay sweldo 20,000. Kabalo na kadaan na imuhang tama lang na budget is 15,000 para sa mo expenses. Meaning, nakay 5,000 na extra kada bulan dapat para sigurado ka na makatigong kwarta. Inigdawat ni mo sa imuhang income, ipadaplindaan ang tinig gum. Kung unsa tong mabilin, mawala tay gamito nimo pang gasto.